Trending na sa karon, ining-init kaayong isyo. Daghan ang niapil mga marites nga tawo. Tungod sa mga post nga nakita sa social media, dito sa comment section mga bashers nag-away na. Kung ka po nag-live-in nga wala pa'y papel, wala puno kay right, magselo sa imong partner, maunay giingon sa usa ka manager. Ayaw og silusi, kung naay mo sulti, kung day ali diri, sa pakadiri, kay sa imong partner, wala pa man kapakasli. Yeah! Daghan ang nagduda kung unsay ilang kalihukan, kung tinuod bagyod upang daot lang ang tanan. Ang mga marites walay laing nga giatangan, ug ang mga bashers nagkagubot na silang tanan. Nag-live-in, nga wala pa'y papel, wala kuno kay right, magselos sa imong partner, maunay giingon sa usa ka manager. Ayaw og silusi, kung naay mo sulti, kung day ali diri, sa pakadiri, kay sa imong partner, wala pa man kapakasli. Yeah!